may kaon. May proceed me sa unahan. Dula may gamay og kurbada. Mao man gyud man ginaadto diri sa Buda. So, yeah. Painit sa tag-ulo. Ano ni magpainit og ulo. Woohoo! May paminawan eh. I don't know if madunggan to ninyo ang common na backfire sa MT-03. Basta ato dito eh, na murag bridge oh. Asa ka na dagwita no? Kapit.
Kulbahan ko ato da. G6S ata to. Jixer. Tangina na kulbahan ko. Kung kinsa man to, solid ka. Sabay mo itong isa. Sabay isa sa likod. Ay, mga red line. Sabay tabi. Armadel! Woo! Red line, dari po din sila. Paunahan siguro natin sila kay paspas spacing. Grabe mga motora oh. Wow ah. Grabe mo Diyos, sabay-sabay po. Sige, pag-una mo.
Gawin man to. Luya sa tong motor ani ay. Woohoo! And dito nagtatapos ang aming racetrack. Si Mojo ni diretso kabuang. Oh, na dito sa unahan. Lingawa to eh. It was nice even if wala ko kapas. That's fine. At least nag-enjoy. Tangina. Sana all kasabay. Dito na nauro to. Bay, nakuratan ko itong kuhan bay G6. Nakita to sa vlog ba? Okay, so recording. Tudure lang din mo balik dayan eh. Malik naman po itong uban nato sa nila. Gear up sa ta. Grabe, nag-cramps akong kamot eh. Sige, ana ba oh? Sige. Kuan, gahi mong gulo kong throttle. Pinaka-quick throttle ba? Okay. Kani ba ko na wadag brake or kadena? Bukod na pud mi. Ganjog mga big bike mga gidre guys kay wapo magiging dalan spalto ba pilit. Problema lang wala na ko sa ako ang prime days. Hindi na ako kabalo mong urbadag kusog gay-dugay man po ko na kakuan good. Wala naka rides og Buddha more than
5 months po data ko wala nakaride ato ba. Cute kayo. What a day. What a view. View that I will never get tired of. Oh, grabe ni Scarl mo entry oh. Ako mo to Scarl. Saan mo Scarl? Ah. Dito na kami. I think tambay lang po tambay lang may dari sa kurva. Magkape siguro or I'm not sure kung sila ang ganahan. Pero dari na siguro na pa i-end ang vlog. Thank you guys for watching. Taas na traditional vlog eh. I hope nag-enjoy mo guys no. Till next time.